Ako musayaw. Kana si Lula. Musayaw si Lula, butang og kwarta. 2,000. Ayaw ko na panjo, ora. Isuksoy lang panjo ng bulsa. Sana yung bulsa. Wala na bag. Sige, Raman. Ipadasa na imong bag. Perting wanag yun. Galunok na ang ground sa simbahan. Niya, pag dini mo undang ang uwan, ang sunod lunop ani ang sud sa simbahan. Ay, grabe. Super uwan ang tagbilaran. Na. Wala. Binaji ang uwan. Huwag plano mundang ang uwan na ground sa simbahan naglunok na hindi yun na siya mundang ang simbahan na po ang lunupan ani ron pastilan. Hi. Balik. Salamat rin. Ay, nag-ihanay na yun. Agi sa sunod, dato ang pasayaw rin. Agi. Wala ko no. Asa akong papa? Hoy. Sayaw ka ng pulita? Unya kahuman patod kuno sa to. Daday. Wa si Dundun nakita si Alan na kinadiri. Dalan na. Ako musayaw. Kana si Lula. Musayaw si Lula, butang og kwarta. 2,000. Ayaw ko na panjo, ora. Isuksoy lang panjo ng bulsa. Sana yung bulsa. Wala na bag. Sige, Raman. Ipadasa na imong bag. Oh. Hala. Karon, musayaw si Ja. Oh. Oh, sayaw jud. Sayaw jud. Moni mo luwaso. Musayaw kuno si Nampulita. Bisan pag-atupang wakil pagkanila. Okay, salamat kay Mare. Kay Gunpod sa hangin. Hindi ka masayaw o buragan kay. Kunja o kuhaan na inood ka nila o kanang panagingnan nga. Kasi Uy, isa man ako nataga. Okay. Sayaw si Lula. Sayaw ni Lula ang iyang apo nga pag-o. Pag-o nga apo. Okay, sayaw agad. Sayaw pa rin. Sayaw agad. Palun sa tungpin nga direct na nga konde. Patay lang. Naikwan.
After pag ato ba sa Saya lagi si Kuan si. Sinta mo o Tura, trabaho pinto. pagkiliyang kung sa iyang bagong apo. Dawa na tulis siya. Andama lang na andama. Ako, para sa lula, salaw. Sa mukha. Ken! Ito, Bray. Ay, nalisa mo. Hey. Tundog mo yung tundog. Nya mga to nami. Lamat kayo ti ha. Salamat. Ato sami, lamat sa katanan. Kamoy hatag di padre. Nahuman na may makaws. Busog na, busog. Tulid na ang tinai. Nabusog na mi. Oh, the bring house, oh. Evidence. Dre, the bring house ka kaning adto. Padalaan ka. Hi guys. Kani nga tanom guys, nani sulod sa office. Unja angan aning tanoma guys is putos. Mukatay man ni siya guys. Buaw kay siya guys kay tambok ang iyang ibabaw niya padong na siya mo action na og kanang murag mukatay ba. Diya niwang ang iyang ubos guys. Diya ingo matong cashier guys nga idya kuno ning butangan og vitamins. Diya idya kunong putlon. Kaya diyang mukatay. Diyang mukatay diri sa ibabaw guys. Namura na may ani og kuan. Kanang lasang. Kuwang ani has. Ito guys. Oy. Has og di magani kuan. Tarsher. Ay nako. Pala mo otra. Ito guys oy. Laing lingaw guys tungod sa huang pag kanang kubi-kubi sa huang kamera kay hanap lagi guys sa video ko sa gawas mo ni ang resulta guys. Good afternoon guys. Karon day guys is May 4 Anja, dadagi kasal ganihang bunta guys. Dito siya special regular nga schedule sa kasal. Then 9 AM ang kasal guys. Anja, after sa kasal guys, giarimi giimbitar mi sa ginikanan sa bride kay sa bride man ang reception ra sa ilang balay. So nangadto mi guys. Anja, nakadag bring house para sa pari. Dinanaman siya na guys para sa pare. Kaya man niadto ang pare guys kay kuan lagi kanang galuto yang kusinira. Diya majon tatog naingnandaan na kusinira nga di lang palutuon. Naingnan nagparidaan nga imbitaron siya. So wala lang yung uban ng pare kamera. Ako ang sakristana o ang cashier na ngadto. Diya naka-bring house lagi guys para sa pare. Diya busog pod. Naiguigo po ng tao kay tagalila Bohol ang groom. Siya na mga bisita sa side sa Lucky Pod. Siya sa Baji Pod. Tingin na, busog. Masa natas kumbinto ga trabaho guys, nasa opisina. Ano rin kakaon. Manambok ta guys o kumaon bitaw guys. O hinahiner good guys. Basta kanang naay kuan naay kaon. Di pala guys oy kay manambok jud nahang imbitasyon guys pa nasa natas kumbinto nahang manghatag niya guys niya pag sa opisina
mag-open ako ron kay alas 2 na. Nagproblema ko sa akong camera guys, kay ug iatubang nimo hanap kadto murag naa siguro napindot ani guys nga kinahanglan ni adjust og naunsa ni siya kay natinga ko kay perting hanapa di maklaro tong naong unsya guys. Babay sa kadiyot niyo guys kay magngablis ako guys kay wapam ko kuan pasigang suga. So babay sa guys for the meantime, kita-kits na lang tataod. Diretso mo na din na si Jano gitangtang ra. Pagkaan na din niya. Oh, lagi habog bitaw. Dara sir. Bugjod. Sa kaning daan, dili na naayuhon. Wala na. So, kung sa mo nang ibako? O gisakay ra day siya di ay binog bago ka jo mura pa jo nagamita ba nay bakho ga parking guys, gisakay din ang bakho guys bago kayo pagpagamita naman siya o di bakho lagi manong naghunong man na diha ning hunong kadiyot. So, ilarga na Sunward power truck. Bago kayong bakko. Dada mi snacks guys. Gitagaan mi ni Padre og snacks. Pero ako nang pasnako ning mga kanang technician og ang driver nga iyang gipakyaw. Siya day coke. Solve na ang ato ang snacks. O, di ba? Coca-Cola. Guys. Ready na. Mangipos na sila guys. Kanina silang pakanon. Nabugnaw na. Tabunan sa guys kay nay langaw tiguan guys lupad-lupad. Karon guys nagproblema ko sa kuang kamera para kanang mag-selfie guys ba hanap kadyo murag na ko na pindot guys nga ako kay bagot saon tatabang ko rin sa akong brother-in-law guys siya guys ang cashier na mo guys padong na mo anhi naday kuan guys kanang technician sa
Sony na mo nga screen dito sa simbahan kay naguba. Under pa man sa warranty guys. So gilisa na nila o kuan kanang sa to gingon ni Padre oy di man LCD asa to basta dili LCD pero kuan gyapon kanang murag ang kahara sa TV mo ay gibalik gilisa nila ang sa sulod tibok sa bagong TV yung baguhan nila guys kay na guba diya guys huwag na lang ko nga mauman sila guys kaya ako sila pas na akong okay yung magpadre nga ikaw rin bala nila char kay pas na akong lagi sila na ready na ang snacks huwag na lang ko nga mauman sila guys diya bye bye na guys ug dinira tama nag akong vlog karong adlaw diya thank you kayo ninyo guys sa always nga pagsuporta sa akong channel niya sa wala pa makasubscribe diha please subscribe my YouTube channel Charitable Vlog bye bye